Arestado ang usa ka lalaki sa Davao City human gipusil ang iyang giutangan. Apan pakyas nga maigo ang giutangan sanglit wala mibuto ang pusil sa sospek. Arestado ang usa ka 37 anyos nga lalaki human gipusil ang usa ka 56 anyos nga barangay kagawad sa Purok 13 Barangay Tibungko sa Davao City alas 6 Lunes sa buntag. Ang biktima giutangan sa sospek og kapin kun kulang 100,000 pesos. Sa investigasyon sa Bunawan Police, pasakay sa iyang sakyanan ang biktima dihang kalit miabot ang sospek. Dayon gitiunan og .38 nga revolver ang sospek. Sa sospek, baay na lang kay pagpabuto na unta sa sospek, wala makabuto ang pusil. Misulay pa kini og kuha og laing pusil apan nailog kini sa anak sa biktima. Busa giling nadakpan ang sospek. Ga-recover gikan kaniya ang duha ka managlahing kalibre sa pusil ug mga bala niini. Ginasubay pa kung anong dunay mga pusil ang sospek. Patong-patong nga kasong attempted murder, illegal possession of firearms ug kalapasan sa election gun ban ang atubangon sa sospek. Wala pa siya'y pahayag.